nga battle karong gabi na. Yo, everybody make some noise! Alas dos na. Dahil salamat nga nagpabilin ka po mo diri karon. Dahil salamat sa venue karon Azul to Slubuwa. Busikong dahil salamat. O ninyo tanan dahil salamat natin karon. DJ for the night. Dayho! Shout out din sa mga tropa nga gawas pa sa Cebu nga ni Ari. Shout out Dalam Dabat TV. Shout out sa mga churchmate ni Aser. Okay. Sa akong wala. Gikan inayawan. Yeah, make some noise for CJ. CJ, Reference Go Gang, GC Blue Records. Sa auto. Gikan Lapu-Lapu. Make some noise for Boards. Sa GBC, sa Mayabel. Starlux. Game. Daw si CJ sa Quintos, pili niya una si Boards. Judges, stricto ta. Oras. 2 minutes. Yo, minute tanan. Round 1. Boards. Yo, laglagbara na sad. Halos bag-ota ng apil. Ang karaan, si Cloud9 og Aris na lang. Mga wala dun na taga, mga baga og naong. Sure mong duha, halos taga tuig na lang. Di ba katulo na mo nga tagak, yawa, Grand Slam. Karoon na iba kong muamot og 300. Kung sa 3, si J Black na stress. Sa 4, tagaan ako ni ginambed. Kay, unsa may panama ni mo na ako in town. Mura kong bully ni mo nga classmate. Kay ako'y mukaon sa imong baon. Kay sa kadagang pwede makontra. Nganong ikaw pa man. Pwede raman si Tonix. Kay lami kayong bausan. Pwede ra si Cloud9. Katong batig naong. Pwede ra sa Snitch. Ipareha silag naong. Pwede ra si Ares. Katong nasubraan sa smoke. Kung kami mag-battle, magpanindutay mi og choke. Yeah. Pwede sad katong si Pars. Kung katilaw to sa akong bars, mubakwit na to sa Mars. Pwede po si JL. Katong murag na sakit og SARS. Pwede po si Getoad. Katong murag paniki. Murag paniki kay si Getoad. Og sa katong mga wala na ako mapel, pasensya. Kang kumpleto ra mo sa line-up, maura na inyong papel. Na ikaw no ni sukol ka na ako, bay. Kumpleto na kagbukog. Taas kong nadaot, lami bali kong maragtokog. Kay sobra nakakadaot. Sa sobran mo kadaot, malagpot kas imong utot. Oh, sobra na ni Kaslim. Murag imong chance nga makalusot. Kaya ako imong nakontra. Imong kinabuhi alanganin. Kay dali ra kang mahanaw, murag kwarta sa hangin. Time round 1, CJ. Ako kuno ang bully nga classmate bara dili undan. Ako mas bully nga classmate napugon ti kag walay hinungdan. Basic kayo, ditso na ta sa akong round. Round 1 game. Laglagbara 4 unang pag-apil sa torneo sa duwa na ay nasagol nga risgo maong siguradong delikado. Ikaw, di ka matawag nga creative, mga lines puro sraatik, mga hustler ra mo sa lyrics pero nay silok dali magpanik. Ako na ay produkto nga legal, na ay produktong illegal na pajoy mas illegal suway sulod sa among lugar. Pasensya dyan, Leo. Wala ko mo promote og drogas. Ako lang ning gipang kasab-an ni mga peke diring hudas kay pagka-hustler sa dalan. Gihimura na ninyong imahe. Muraranag akong pirma kay di nimo makopya akong agi. Pero sige, suway og replika. Bation kag tensyon sa una sa akong dik para nay matawag nga connection kay nabuhi ko sa realidad, nabuhi ra ka sa ilusyon bisag wala gyud kay klase tudluan gyapon ti kag leksyon. Cause I am CJ, always naka full clip ang bara. Lisod na ning mahutdan murag si miupaw akong buhok kay dili na nimo mapugnan og bin lanti kaguwat para di ko nimo makalimtan. How ironic nga ako ang CJ upangan pero ikaw ang akong giduwaan. Og muribat na ning buang nga mapatay daw niya si CJ kung i-shut down niyang computer. Medyo basic kayog dating
tawag ako nga shark kay karaan na kong pating. By the way, imong profile pics, pero may lagi nakatabon imong ilong. By the way, imong profile pics, pero may lagi nakatabon imong ilong. Di ka proud? Gifted man kag ilong kaya mo ginhawa bisa kung sa kataas sa bawd. Gi-invite gali ni Ignasa kaysa kadakos iyang ilong El Nino kaya nimong mapugngan kaysa kadakos bangag sa imong ilong pwede exhaust fan sa kalibutan ug sa akong childhood sa kadakos imong ilong na jud yung mahinumduman katong magtripping mi sa Risgo ug doorbell unya dagan. Unya dagan pwede sa ni matawag nga black hole kay masuyop tanang butang nihisgot ko og nilagsik na sang buang abig nihisgot ko og butang pero lahi ni nga butang sa imong ulo kay ibutang buto sa akong butang karir nimo kay mahuman KO naka sa round 1 pero kinahanglan pang mo survive bisag taas pa ka garbo di ka matawag nga Filipino pride time. Count to, boards. Minutes sa oy bugo. Yo, yang tira. Pwede bisag kinsa nga enemy. Ako related nimo tanan, mura og family tree. Yo, check. Round to game. Kung last year, ang tema, si J Black ug mga nasayang nga 300. Pues karon lahi. Tawag ani si boards ug ang mga pagkaong way lami. Pero kaon lang gihapon kay maor may naa. Unta sa finals kami na lang ni Card9 para inig champion tamis pud ang lasa. Kay sobra ni kabugo. Kay katong nahilantan siya, giingnan siya. Yo, check. Ay sobra ni kabugo. Kay katong ginantan siya, giingnan siya. Yo, check. Ang to game? Yawa. Yo, sobra na ni kabugo. Kay katong gihilantan siya, giingnan siya, get Wilson. O si Wilson iyang gikuha. Sa unang duwa nimo sa Rapolo, kay hinumdum pa kadong. Imong tira tanggulilong kay bisag asa lang padong. Kung kahayag sa kaugmaon, kalit lang kapalong, mura kag si Paco Laranyaga kay na set up ka sa Chong. O sa duwa nila ni Chong nag-double time ning pahong. Ulul di ka maayo. Mura ra kag si Mirok nga nag-practice og hikog pinaagi sa utong. Bangon taon pagkapuntos kung ang punto sa mga judges dili ka catch. Kung dili turnover, pugos ang tira. Kinsa ka Andre Blatch? O basin mo ingon nga hamugiron ako. O grabe ka hilas. Pues I'm still gonna hack it. Itali na daan bisag magpakitang gilas. Kay ako ang number 1 dire. Nga mura ba og Serbia. Taas pa kog lupad sa Saranggola. O simple ra ang linya. Pero ayag kumpiyansa. Kay basin mahimo kang gilas, kay mapildi ka atong Angola. O basin ganahanig NBA reference. Damn, tagaan ko ni abi pa lang KJ. Just call me Damian Lillard. Ikaduhara ni si CJ. Kay taas ra ka. Pero slow, murag si AJ File. Kung ikumpara ka nako, distansya nato puta CJ Miles. Maong. Unsa na? Abi niyo dali ra ko malupig. Good luck na lang CJ. Balik na lang sunod tuig. 2 minutes. Gihisgot ang Chong sister. Gitagaan na kong rason para ribat akong masudlan. Umura ni Chong sister nga case. Kay mo pakamatay, di ni mo makalimtan. Diso na ta sa round 2. Kay basic yun lagi. Maong game, imong libak akong ibalik. Mga tigbak ning feeling bagtik. Daghang kita sa imong atik. Stilong pilit, ayaw ipilit. Wala mo'y aging ikagarbo sa inyong titulo. Ako'y mubargo, di ti kakaluyan. Bisag muhangyo, mga saksi, aksyon nagtago. Ako'y mupatay sa 15. Kargada M16, raaning newbie. At pag alas mga feeling hari. Maong naihas sa akong kahasi. Oy makalabaw nga Gustav. Buhos akong lihok nga El Pablo. Ralph Irigi at magpathead maong cold sweat. Usa ka pipe hit, di ko bati og kulba ganjay. Always kung may ganji.
fuck the real Jan. I'm the real Jan maong aris palag para sira imong maabtan walay makalusot nga snitch sa risgo nga sindikato. Bitch kay get to word di ko mo respeto og maestro kay nabasa na nakong trick man kay nabasa na nakong trick one medyo basic pamuog tricks man limpyo akong pagpatay so call me professional hitman dapat G-Will dili B-Will para sunog mo iguman nga murag G-Grill mga wakgalaing feel makaanag grabe si J-Il kinsa man ang tawhana di makagulat ng pangana di mapredict akong pagbagyo maong wala na mo'y pag-asa Cloud9 murag na rimati nga butang kay di na to katubo to next round na lang ug ako ang kampiyon sigurado bars o grants di mo na ako katakas pangkunyo kay mo pangan kusog ka ayo mo flex pero palamyunon pag ginikanan kung ikaw nasad akong tirahon di na kinahanglan mo play og words imo pa nga na mismo gainon kung unsa ka ka board di ba boards na butthurt ta nang gitira nangatandog ilang ego padayon kong mo-build sa akong empire murag dagduwa ra og Lego kay para ako ni nga eksena tago bisag asa nga iskina palihog ug antusa mga igo sa akong sunata ing anak umurambol murag aksyon nagrambol mga luod di makaduol di kalahus ning mga hasol kay mga gibati nga wagas murag maglisod nagdawas way pakig makasala I'm the winner diga nakus alas Time na sound boards. game Kinalasan akong banat, aksyon na nigilanan. Maglain ng kabuhi, murag nagtanaw og gayat. Monging nakong ngawik, aron bunog imong madawat. Maligo ni sa panches, murag nasakpan nga nangawat. Nasakpan ka ng... Uy, murag nasakpan nga nangawat. Kay, siya daw ang mot sa Cebu. Yawa, naglagot kog samot. Baliktaran, rhyme shit, puol na makalagot. Buong lami ng hapakon, nga mura bag lamok, karon ang mot sa Cebu na matay sa akong kamot. Matay sa akong kamot. Og, yawa. Matay sa akong kamot, yawa. Teh! Mao ang mot sa Cebu, namatay sa akong kamot. Kung saon yun ako pagpildi. Bisag kung saon pa ni mo kugi, walay silbi imong baraha sa baraha ni Yugi. Kaya sa shaman, mambabarang daw lagi bay. Oo, mambabarang mi. Kaya naami barang pamatay. Sige, freestyle na lang. Wala, ninako gisuwat. Pero muduot ni sa imong dughan. Ya, mulakra pa doon ang uwat. O dili ni sinuwat, pero mulapos ni imong mulapos ra ni sa imong dughan. Mulapos na sa imong dughan pero muduot sa imong dughan. Rhyme shit po na makalagot. Time na sound, CJ. Game. Kapsinan ako kung day job niya maura ni akong maabkan. Lami kay kada pugon, lami na kay kakalimtan. Okay, round 3 game. Feeling outlaw pero sa ginikanan ra kaya mo rebelde. Ako ang tinuod nga activist sa balaod wala mo depende. Gipeke ang tanan para makapunan nato limitado. Sa gobyerno relihiyon kita tanan gikadado. Libuhat silag balaod ayon ra sad ilang gusto. Kadaghanon sa imong kwarta diha na ibase ang respeto. Logan ra taog sinsiyo para makuha atong boto. Iglingkod sa Senado kawaton kwarta sa mga tawo. They invented money for power and that's the reality. We've been silent for a long time na show your ability. Bahalag minus akong tira kay nimo dili daw rekta kay paranista ng tawo nga wala pa kamata ug usa na kaato dili mi puro geng na may gusto nga maabtan para matamasa na mong langit na paimperno nga agian. I've been money making all the time kay mauna may naandan kay naatas sa kalibutan nga kwarta ang basihan. Abi professional manamit feeling rich kid na dayon dili na mo sala kung yagit lang jud tan-awon kay kutubra kas pagapobre pero hilas dili ta pwedeng ipareho. Ako ang pobre nga sa kinabuhi na apay dako nga plano kay mga gadaglamak sa sin magpasamba nga murag saint mga tira nimong nonsense walay value bisan lang cent
Kay stilong iniro, daghan na mong feeling hero, walay originality, replikas laing anino maong sungag ang bangkilan sa kung sapot kay naabtan. You're all just acting crazy, lahi ang tinuod nga buang, na ay tatsana ay masamdan, patay na nga mapalgan, kung mahutdan na kong papers, na nakoy Winston nga panitan. I ain't this and those dudes, it's just a compliment. Di-remind lang tikas mga tunay kay kuwang bakas sa disiplin. Dimensyon na kung NPA maong haters kay magbaha. Ako lang di pakita, kaya galitirahong original ning mga peke bakaha. Time. Yo, make some noise for CJ and Boards! Gapolo laglag para for 7th battle of the night. CJ versus Boards, pagpakatong balik. Judges decision 5-0 CJ. Salamat, shout out boards. Kita-kita sila, 51 minute. Salamat Boards. Judges. Yo. Sir, Makata Shipping Lines, round 1 para nako. Patas pa to, round 1, patas. Sir Mans Production. Round 2, labaw jud si CJ. Round 3, consistency, labaw jud si CJ. So, 2-1, CJ. Makata Shipping Lines. Sir Mans Production. Words, round 1, round 2, round 3, CJ, 2-1, CJ. Kuma Bernales Food. Props kay Boards, pero gihatag daw kay CJ, kay performance-wise, para CJ. Yo, Flying Max. Parang ako first 2 rounds, dikit pa. Bro, libog pa 15 million. Nagkatalo sa 3rd round, wala si Boards. Props yapon, pero CJ. CJ yung lutar rin yung mas consistent siya. Pwede na ko yata ang round 1 ng boards pero hindi ko na kaya. CJ to 1.